Mayong adlaw, ako sa Jason Doval ug kini ang Sun.Star Pilipinas. Gilawmang mo-deklara karong adlawa si Davao City Mayor Rodrigo Duterte alang sa iyang planong pagdagan pagka-presidente sa 2016 elections. Mao kini ang gibutyag ni Senador Alan Peter Cayetano kinsa mitambong sa concert rally nga gipahigayon kagahapon sa UP Cebu. Si Cayetano miingon nga aduna sila ipahigayon nga kalihukan karong adlawa sa San Juan City ug sigurado siya nga i-anunsyo didto ni Duterte ang iyang plano pagdagan pagka-presidente. Si Duterte mianunsyo ni atong Sabado nga magpapili siya IEC Presidente tungod kay wala siya kauyon sa desisyon sa Senate Electoral Tribunal sa disqualification case batok kang Senator Guiseppe kinsa gi-question ang citizenship. Kagahapon sa concert rally sa UP Cebu, gila umang mopakita si Duterte sa katawan apan wala kini motambong. Nagkadayang sektor ug volunteers ang nitambong kagahapon sa maong event diin libuan ka mga Sugboanon ang niparehag sa ilang suporta sa tandem ni Duterte ug Cayetano. Nagsugod ang kalihukan pasado alas 2 sa hapon ug natapos sa alas 10 sa gabi. Una nang mifile si Cayetano sa iyang kandidatura pagka-vice presidente ni adtong niaging buwan. Posibleng mogawas si bagyong Marilyn sa Philippine Area of Responsibility karong Miyerkules sa gabi o sa Huwebes, matod sa Pag-asa. As of 10 a.m. karong adlaw, ang bagyo nasigpatan sa 1,095 kilometers east sa Baler, Aurora. Matod sa Pag-asa nga mihinay ang gikusgon sa hangin sa bagyo gikan sa 160 kilometers per hour ngadto na sa 150 kilometers per hour. Ug ang paghuros sa hangin ini nihinay usab gikan sa 195 kilometers per hour ngadto na sa 185 kilometers per hour. Padayong naglihok ang bagyo paingon sa west-northwest sa 13 kilometers per hour. Matod sa Pag-asa nga dili direktang makaapekto sa nasud si bagyong Marilyn ug dili na kini maglandfall apan padayon ang monitoring sa ahensya. Mipahimangno usab ang Pag-asa sa mga mananagat nga dili usab mo biyahe sa northern ug eastern seaboard sa Luzon ug Visayas tungod sa dagkong bawd. Si Marilyn nga adunay international name nga INFA mao ang ika-13 nga bagyo nga misulod sa PAR karong tuiga. Unong na katuig og milabay human 36 ka mga miyembro sa media ang gimassacre dito sa Maguindanao ug hangtod karon wala gihapoy na resolba ang kaso sa korte. Gani namatay na lang ang usa sa mga prime suspect sa kaso nga si kanhi Maguindanao Governor Andal Ampatuan Sr. Karong adlaw panguluhan ni Maguindanao Governor Ismael Toto Magudadato ang motorcade padung sa massacre site ug ang paghalad og buwak ug mga kandila. Kinumdumang 58 ka mga tao ang namatay sa maong massacre apil niini ang 32 ka mga miyembro sa media nga ni-cover sa pag-file og certificates of candidacy sa asawa ni Magudadato kinsa naapil usab sa mga gipang patay. Ang National Union of Journalists of the Philippines kon NUJP adunay buhatong kalihukan sa Mindiola karong hapon. Kapin 7,000 ka mga tao ang mitambong sa misa sa IEC Pavilion kagahapon. Human kini gi-turn over sa Duros Development Corporation sa Archdiocese sa Cebu. Ang misa gipanguluhan ni Cebu Archbishop Jose Palma kauban si Cebu Archbishop Emeritus Ricardo Cardinal Vidal ug mga kaparian sa Cebu. Sa iyang homilya, si Palma miingon nga sa kasaulugan sa Cristo Rey kon Christ the King, gipahinumduman ang katawhan sa pagkahari ni Kristo nga nihalad sa iyang kaugalingon aron luwason ang katawhan. Ang arsobispo mapasigarbuon sa pavilion apan kung mahimo pa nga mapalambo ang sound system, gusto niya nga mahimo kini aron nindot paminawon sa mismong mga kalihukan sa 51st International Eucharistic Congress sa Enero sa sunod tuig. Ug ganiya mga balita gikan sa ubang bahin sa nasud.
Gipilde sa Giuseppe Football Court ang Don Bosco Technology Center 1-0 aron ang kunon ang kampeonato sa Under 13 Division sa 4th Sun.Star Football Cup kagahapon sa Cebu City Sports Center. Mao na kini ang ikatulong higayon nga nagkampiyon ang maong football club sa maong torneo. Si Kinan Cernew sa Giuseppe mao'y giila nga most valuable player sa Under 13 Division. Sa Boys Under 15 Division, nagkampiyon ang University of San Carlos. Samtang giharus sa Don Bosco ang kampeonato sa Mixed Under 7, Mixed Under 9 ug Mixed Under 11 Divisions. Sa unang adlaw sa torneo, ang Sacred Heart School Ateneo de Cebu nag-champion na sa Girls Under 18 Division, samtang ang St. Teresa's College ang nanguna sa Girls Under 15 Division. Sa Boys Under 18, champion ang Springdale School, samtang sa Girls Under 23, champion ang SRFC Veterans o Galaxy 7 sa Boys Under 23. Ang duha ka adlaw nga torneo nga gisugdan ni adtong Sabado ana-ana sa ikaupat nga tuig. Gipangunahan kini sa Sun.Star Publishing Incorporated. Gipaila-ila na sa publiko ang 12 ka mga finalists sa labing gipaabot nga beauty pageant sa Cebu, ang Miss Cebu 2016. Ang mga nakasulod sa finals mao sila si Natasha Kyra Rosales, Tracy Maureen Perez, Shaila May Rebortera, Dara Nico Calagos, Felina Joyce Lim, Francesca Marie Mamak, Ana Marie Saldon, Daniel Ann Lienos, Gabriel Rain Baljac, Bea Clarice Raboy, Vida Doriza Rhea ug si Merle Gayo. Matod sa project chairperson sa Miss Cebu 2016 nga si Georgia Feliz Rama nga adunay giandam nga mga workshops ang working committee sa pageant alang sa mga kandidata. The 12 official candidates will be undergoing a lot of workshops and seminars that will really let them, where they will learn more about Cebu as well as develop their potential, and really, which will lead to them being a better version of themselves, and that's what Miss Cebu has. Alang sa dugang detalye, bisitaha ang official Facebook page sa Miss Cebu 2016 sa www.facebook.com/Miss Cebu Pageant. Diin mamahimo usab ninyong i-follow ang inyong paboritong kandidata. At ang iyang pre-pageant sa Miss Cebu 2016 sa January 9, 2016 ug ang Grand Coronation Night nga ipahigayon sa January 13, 2016. Alang sa uban pang showbiz chika, bisitaha ang celebrity.sunstar.com.ph ug i-follow pod mi sa Twitter @Sun.Star Showbiz. Sa Lotto results, walay nakadaog sa mga premyo sa 658 Ultra Lotto ug 649 Super Lotto sa mga bula kagabi. Bulahon unya ang 655 Grand Lotto ug 645 Mega Lotto. Ania ang balor sa dolyar gikan sa Bangko Sentral ng Pilipinas. Mosunod ang kapalaran gikan sa Sun.Star Super Balita. Mga higala sa atong Christmas countdown, 32 kaadlaw na lang sa dili pa ang Pasko. Ug dili natapos ang atong mga balita karong adlaw. Alang sa dugang pang updates, bisitaha ang www.sunstar.com.ph. I-follow sab ang among mga updates sa Twitter @Sunstar Online ug sa Facebook Sun.Star Philippine News. Ako si Jason Doval ug kini ang Sun.Star Pilipinas. Welcome to the newest member of the Sun.Star family, My Sun.Star, a mobile application that allows you to remove all the online clutter and focus on what you want, what you need. To enjoy our latest edition, you must have an Android device, a mobile phone or tablet. Go to the Google Play Store, type
My Sun.Star in the search box. Click on Search. Once brought to the application, click on Install. Wait. When download is complete, click Open. You will be brought to the login page. You may use your Facebook or Google Plus account to register. If you are already logged into your Facebook, registration is automatic. Next, select your interest. Click on at least 3 categories and at least 1 location like Cebu or Davao or any of the cities in the Sun.Star network. When you're done, click on Done. Great selection! If you do not select any category or location, you will automatically be brought to the News Bits section where you can find, in one glance, a list of news of the day that you should know. If you have selected your interest, the News Bits will be the first list, followed by different categories that you chose. This way, you do not see all the other news and articles that will not be relevant to you. What you see is what you want. If you want to add more categories, click on the menu icon on the top left. Choose My Interests. Select again. You will also see in the menu information prepared specifically for the mobile app. These are Lotto, classifieds on jobs and properties, and obituaries. What makes My Sun.Star different from the Sun.Star website and the responsive mobile site is its customization feature. You be the judge of what is news to you. This app will also be available soon on the Apple Store, so those with iPhones and iPads can enjoy My Sun.Star. Thank you!